Gugmang gihatay nga nung sweet sa sugod. Pagkahuman, ghosting na dayon. Ingon ka, ikaw ra jud sa una. Karon na nay siya ug sila. Gugmang gihatay, sakit sa bulsa. Gastuhan luwason unya black dayon kunya. Pastilan Lord undang na intawon. Kay kung dili mapriso ko sa Heartbreak Station. Nakita ti ka sa merkado, nagpalit kag sibuyas. Ako po dayo nag-ila-ila, nangising-ngisi. Akong huna-huna ay siya na ni. Chat tag gabi, i-call tag buntag, nag-ilibisag 3 days pa lang ako na. Noon nang nagluto, naglaba, ikaw nag-tiktok, ragi atay. Gugmang giatay nga nung sweet sa sugod. Pagkahuman, ghosting na dayon. Ingon ka, ikaw ra jud sa una. Karon na nay siya ug sila. Gugmang giatay, sakit sa bulsa. Gastuhan luwason unya blog dayon kunya. Pastilan Lord undang na intawon. Kay kung dili mapriso ko sa Heartbreak Station. Kagdeta sa plaza kaon balut, picture ta couple goals kuno. Paguli nimo scene zone nako, status nimo single and ready to mingle. Giatay nagpalod ko para nimo, nag-Gcash pa para sa iyang tattoo. Ako'y nagmahal, ikaw nagbuang-buang. Ako radi ay nagtuo nga time sa ta. Gugmang giatay nga nung sweet sa sugod. Pagkahuman, ghosting na dayon. Ingon ka, ikaw ra jud sa una. Karon na nay siya ug sila. Gugmang giatay, sakit sa bulsa. Gastuhan luwason unya black dayon kunya. Pastilan Lord undang na intawon. Kay kung dili mapriso ko sa Heartbreak Station. Punta pa kung love is like Shopee. Pwede ra i-return kung defective. Questionnaire ni akong gugma, pero ikaw nag-cancel, wala na'y rason. Ay giyatay. Gugmang giatay, tama na taon. Mag-focus na lang ko sa pagkaon. Kaysa gugma, daghan pagdrama. Sa lechon sigurado nga lami pa. Gugmang giatay, bay na lang. Mag-uman na lang ko kamunggay. At least ang kamunggay mo tubo. Dili parehas ni mo puro rasaad, puro pasmo.